Higs, nalagita o balay, nalagita o balay, nalagita o balay, dagita, yeah, yeah, mm. Okay, so, nakita ninyo, ang farm, tanawa. Tanawa, so nasa kung puno na kayo. Kayo ang, I mean, nangwan na ba? O, na eh. Kabisuno na ang mga pananom. So, di ko ito mag tapos ni ano niyo. Huwag ka na yung sarap itong mga gamit ha. Parang ko natin ng mga ito. Ano ito mga unique, important gamit. Ayun. Ay. Paper. Oh, ano ito? Paper. Darang. Sugar. Ang sugar na yun. Sugar. Sugar. Tapos, kanin. Tapos, may golden hoe. Wait na yung golden hoe. Wait na golden hoe. Ito yung tumatang golden hoe. Tapos, kaning flint. Tapos, ang coal. At ano na yan. Nakaulit mo. Level 6. 8. Nako'y 4. 11, 6, 8, 9, 4. Wow. 25 plus 29 divided by 5 equals 9, 7. 9, 9. Okay. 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 Dayon, kani mga kawayan, dayon ka. Tapos, kao na to ang Rako, ay, grabe. Titirin, titirin, titirin. Sorry guys. Okay. Tapos tong pambot. Ipang yabo-yabo. Pabilis na ito ng mga material. Para dali na kayo ito ba? Pambot. Pambot. Pambot nga semua. Mas uso semua ang pambot. Okay. Okay. So light gray. Ayun. Pwede nga itong red. Okay. Let's go. Sa kabalay. Oh my God. Sorry, Lord. Okay. Ayun, ito ba? Okay, good. Tapos, white. Light gray. Pagkauman, mani ko ng uban, desa na talaga mo. Tapos, diri, dayon.
May napil. Why ito, be? Balingag. Ore. Ay, ore. Nabiling mo. Turning orange. Turning brown. Okay, let's go out. Good. Okay. Sakay. Pao na to ni naog. Dagan. Papas. Kaya patay lakpon ron. Matuta sa laing barangay. Kaya natay tuyo dito. Dari sa. Dari kong. Dari ba? Goods. Okay. So. Itong diary na. Itong diary. Good. Tapos itong diary. Tapos itong diary. Ito tagkama. Tapos itong diary. Bawiyon ang nawala dito sa Terracotta Biome. Sulat na nato, diba? So yun, sulat. Nabuhat na nato. Okay. Ikaduha, kay nakakuha tag. Kasi nakuha na to, nangahoy tag, kawayan. Ay, nangibot, namutol. Namutol, mamutol. Mamutol o kawayan. Mawala po. Good. Dayon. Okay. Itong gibot to ng wantag Terracotta. Lingaw kaayo. Lingaw kaayo ang pagpanguha nako o terracotta. Kay naay isa ka kuweba dito nga dunay tapok sa mga mananap. Akong bot pasabot. Akong bot pasabot kay mga wakwak o kalansay. O namang nag-party sila. Then, nag-storytelling, pod ko, susay. About atong, mahitungod. Mahitungod, ang istorya ay itungod mag-tukod. Basta, sugilanon to. So, tatay. Lalius. Okay. Dayon, pag uli nako, daghan kong nakuha. Daghan kong nakuha. Na gupog. Nakupog. Nagupok. Nabunggag na lang, oy. Daghan kong nakuha nga nagkalain-lain nga kolores sa
terracotta. Adunay puti, brown, moreno, morena, tsokolate, tapos uwa, og bulaw. Siyada kayo mga goy, pagkang nindota lagi. Pagkang nindota gyud. Ingon pa nila, titik. Okay. Dayon, ning uli ko nga walay kuan. Ha? Naminaw mo rin ning kagwangan ni. Okay. Sa ikaduha pangitabo, sa ikaduha nga pangitabo, kay kuan ang nahitabo. Kailangan pa ba manghitabo? Char. Char, char, char. Ang ikaduha nga nahitabo, kay pauli nako. Wala ko'y dala kama. Mao nga, sige ra ko, bugsay, pulat-pulat sa bulan nga mo salop. Hangtod nga nawala ko. Tapos, nakakita ko, nakasugat ko kawayanan. O sa English pa, kay bamboo bayong. Char! Or farm. Basta, kawayanan. Dayon, napunta ko sa suok na lugar. Punta ko sa suok nga lugar. Basta kuan kayo. Basta kana maka claustrophobia kayo. Claustrophobia maka claustrophobic phobia kaayo. Tapos halos sige ko tuyok-tuyok o balik-balik sa kundalan. Balik-balik sa akong giagian. Pero sa ulahi, napunta ko sa ice biomes. Which means, huwag kasabot, naanak ko sa dool. Dool na ko sa balay. Dool na ko sa balay. Padayon ko sa pagbugsay hangtod nga nakakita hangtod nga nakakita ko kahayag kay gabiin naman to. Gabiin naman ko na abot sa ice bio. Maong pagkakita nako sa kahayag,
Nalipay kaayo ko. Ning lumpat akong kasing chak. Ning lumpat ako ang kasweng-kasweng sa kasadya. Sakit ug kalipay na. Ning lumpat akong kasing sa kasadya. Naabot ra gyud ko sa tungkaan. Kung aha, kung balay, naa sa ibabaw mitokod. Kanindot sa akong biyahe. Kanais. Okay, siyempre kaning three. Ang atong three. Lahi no na ang mga panghitabo, diba? Sure. Okay. So, muna to, nagabian po tag sinulat. Tulog sa ta ay puso sa nato ni atong libro, no? Libro. Ay, my book. My book? Okay, wala na ta. Okay, so, guys, may gabi eh. Tulog na ta ha. Tulog na ta. Okay. Bye-bye.